Langga, ready na akong bulak para sa imo karong Valentine's Day. Unsay ready na imong bulak karong Valentine's Day? Ha? Wa gyud ay ka na inform nga kana imong gichatan ako ning baby? Ha? Kapila man ako iingon sa imo, ha? Ha? Nga distansya lagi. Ha? Gamay na lang kulang ba? Maglagot na ko sa imuha ba? Ha? Ganahan ka ikaw akong haladan og bulak? Ha? Mga white flowers? Ha? Basig natuo ka ba nga wala ko kabasa sa imong chat? Ha? Undangin na lagi. Ha? Kay basig kadugayan ba? Mahag ko na imong liog ba? Ha? Ganahan ka? Ha? Nga i-hug ko na imong liog? Ha? Usbig chat. Ha? Usbig chat. Kiss ko, be.